Uy, nganong wala may mascot ang Chowking, no? Dili pareha sa McDonald's or sa Jollibee nga naay mascot, no? Kana atong hisgutan sa tong vlog karon. Og ato pong hisgutan, asa gikan ang Chowking o kinsay nagtukod niini. Karon ang Chowking is under na kang Tony Tan Cakchong, no? Kani si Tony Tan Cakchong, siya pod ang tagiya sa Mang Inasal, sa Red Ribbon, sa Greenwich, sa Burger King ug sa Jollibee. Pero nganong si Tony Tan Cakchong naman ang tag-iya karon sa Chowking. Ang sinugdanan sa Chowking is gitukod ni siya sa usa ka founder, usa ka Chinese-Filipino nga businessman. Siya si Roberto Fong Quan, also known as Roberto Quan. So kani siya ang anak atong August 6, 1948 ito sa Guangdong, China. Kaya ang mama is mga Chinese man, gikan sila sa Guangdong, China, then migrate rin sa Pilipinas. So sa una wala pa Chowking na nagitawag na Lingnam Wonton Parlor. Tag-iyaan ni pamilya ni Robert Quan. Ning Lingnam Wonton Parlor isa ni siya sa pinakadugay or pinakatiguang na Chinese restaurant sa Manila, no? Nahantod karon is buhi pa. Ang founder aning Chowking na si Roberto Quan is nag-graduate ni siya sa UP, no? Dito man siya gieskwela sa iyang parent, no? Yang kurso is kanang gitawag na Business Administration. Kini siya nakahuman pod siya og masters, no? Kay kini siya gieskwela sa iyang papa, gipatiwas sa eskwela after graduation sa college. Kay napa may sobra nga kwarta iyang papa nga 10,000 pesos na isip pinakaulahi nga pamana sa iyang papa sa iyaha before namatay iyahang papa. Unfortunately, nahuman niya ang pag-eskwela sa iyang masters. Nagtrabaho din siya sa Ever Emporium as assistant manager. So nihawag ipon siya kay i-manage niya tong negosyo sa ilang pamilya which is katong Lingnam Wonton Parlor. So kani si Robert Quan is amigo po ni sila ni Henry C. No? Kung kailan mo ni Henry C, may siya ang tag-iya sa SM, sa BDO ug uban pa ng mga dagko ang kumpanya sa Pilipinas. Which is gi-advisean si Roberto Quan ni Henry C na mag-resign na lang sa ilahang negosyo sa ilahang pamilya. Kaya nagka-conflict man siya sa iyang igagaw. Og magtukod na lang og kaugalingon nila nga business nga related gihapon sa pag-create or pagbuhat og mga pagkaon o restaurant na maligya og Chinese foods. Ato gisugdan ni Roberto Quan ang pagtukod og restaurant, no? Na kini siyang restaurant is ang mga recipe diri mga pagkaon or style sa pagluto is combination sa western style o kanang gitawag nga Chinese style na mga pagkaon. Kini siya iyahang gi-introduce sa iyang amigo pod na si Tony Tan Cakchong. Kung nakadumdum mo kini si Tony Tan Cakchong man siya tag-iya sa Mang Inasal, sa Red Ribbon, sa Greenwich og sa Jollibee og sa Burger King pod. Kini siya nilago siya sa paglabay sa mga panahon o kitangkilik sa mga Filipino. Kay unique man siyang restaurant kay Chinese restaurant ni siya, no? Dili pare sa McDo or sa Jollibee. Paglabay sa mga panahon gipalit na ni Tony Tan Cakchong ang Chowking dito kang Roberto Quan. So basin mangutana mo imbis ni dako na nun ang Chowking anong gibaligya man ni Roberto Quan. So ang tubag ana is kung dili ibaligya ni Roberto Quan ang Chowking sa usa ka dagko nga negosyante is maghulat pa siya pila ka katuigan para makuha ang dako nga amount or kita sa ilang negosyo. So man style sa mga negosyante karon mag-create og mga company, mag-create og product padakoon din ibaligya sa mga dagko nga kumpanya or mga negosyante. So katong March 18, 1985, nag-open ang pinakauna nga Chowking dito sa Makati. Di 1989 ilang isugdan ang gitawag nga franchising program. Ang pinakauna nila nga branch outside sa Manila or ilang pinakauna nga province store is dito sa Mikawayan, Bulacan. And 1991 nagsugod ilang delivery program sa Chowking. Og nikalat na pud ni siya sa tibuok Pilipinas, particularly sa Visayas ug Mindanao katong 1992. Og 1995 migawas na pud sila sa Pilipinas noon. Niabot na sila dito sa California sa USA. In 1999 man higayon nga gibaligya na jud ni Roberto Quan ang Chowking kang Tony Tan Cakchong. Katong 2021 niabot na sa 500 kapin ang mga branch o tindahan sa Chowking diri sa Pilipinas ug gawas sa nasod. Maingon taggawa sa nasod niabot na og 50 kapin ang mga branch sa Chowking. Dito sa Kuwait, sa Oman, sa Saudi Arabia, sa USA, sa Qatar ug sa uban pang nasod outside Philippines. Ang pangutana to kay ina ngano wala may mascot ang Chowking, no? Dili pareha sa McDonald's ug sa Jollibee. Walay mascot ang Chowking tungod kusga na kaayo ang gitawag nga logo kung maingon tag branding. Kung matanaw mo silang logo, kusga na kay na. Guwapo pagkabuhat ilang logo, then apoy gitawag slogan nga tikman ang tagumpay, no? Kung makalag mo sa Chowking, ana ang logo nila ako pong ipakita sa screen, no? Letter C ra na siya og letter K. Ingana ka kusgan ilang logo, nadili na sila manginahanglan og gitawag nga mascot. So unta na may na-learn bisag gamay no sa tong vlog karon about sa history o gigikanan sa Chowking nga gitukod ni Roberto Quan. Salamat kay sa pagtanaw og hantod sa sunod. Bye. Follow for more.